ug minahal kong matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang musanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom, guys. Unsa di ay nakanindot kung daghang negosyante. Mao ni guys, kung daghang mga negosyante, mas mukuan ang area, mo ma-develop siya, nya mas modako ang income sa lungsod, maka-create siya trabaho, maka-create siya negosyo, nya naadado na diri economic cycle. Ako mang hinaot nga daghang musanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Ako nangyo po og naghangyo nga tong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Nya karong summer di nato si piaton sa pagbisita ang Matalom tourist destination. Atong i-explore, i-experience kung unsa kanindot ang lungsod ug ang paraiso diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako nangayupo og naghangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod. So, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik ug buotan nga Mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan aron mas daghan pang mahimo para sa katawhan ug kaayuhan sa lungsod. Okay? Iko PP tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kaayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Mayong hapon og God bless to all Matalom nun.